mga kadangas, ani karon diri sa ano ni diri bird? Pastel. Music video may locos lang, low budget lang na music video pero achop lang ni sa edit with my homies Jonski. On my left side, Mr. Dre, Mrs. YAA double G. Brixton Mabtide. Amo ang kuan. Amo ang sao pa naman to. Wala ba? Ano man wala siya bird. We will back on. Silin na may deres mga bird na ako, bro. Hey, watch out sa music video mga kadangas, okay? We will back. naka-record na nilo eh. Nakagiti, baho nakagiti. Baho nakagiti, baho nakagiti. Baho nakagiti, baho nakagiti. Baho nakagiti, baho nakagiti. Gago! Baho nakangiti, baho nakangiti, kush. Baho nakangiti, baho nakangiti, kush. Baho nakangiti, baho nakangiti. Saya sultan mo sa bawang iti, Brad. Nakangiti, baho nakangiti. Gani maho na may iti ani, Brad. Ikaw, Brad. Baho ya po ko kiti. Baho po kiti. Ikaw ba? Nice kayo ba? Nice. Nice. Later, talk to you later. Let's go. Pinana ba? Bay magtiil, huy. Life hacks ako mga amigo, bay. Bro, jago sa ka na, bro! Lima ka na, bro! Say hi to the video. Laptop niya. Laptop niya nila. Pakumpusan na sa homes. Pakumpusan na. Dewa. Hey, let's go. Hey. Money ang dukot, Brad. Money ang dukot, Brad. Kailangan numero. Ako na may pinubri lang with you, bro. Bro. Pinubri lang mabay na idukots. Nga na rami hay. Akong amigo res Jikida. Wala ni ganina kay nalibang. What's up? Ay, mana mo? Mana ba? Ginainis ko ato abanti paloy. Ay bol. Wala pa dai. Ano pa yung lakaw doon? Dirira. Hindi ako ba mo? Wa, ko galing sa dura ba wala. Ano ba dito? Oh, dilira. Okay, bol. Play. Balik na po ko sa amon. Baho nakagiti. Dene, hi ball. Oh my God! Wow! Hi ball. Ay bol. Natural libra. White sagol. Baho nakangiti, baho. Mga brothers, happy kami mahuman sa mga music videos. Gamay na. Ang ito sa ano, abandoned buildings. Shout out to Iron Doms. Yeah. Shout out sa mga Videographer. fans na modera. Sup. Transkilla Production. Saan sa mo sige mo gisulti? Ay, daga. Pinoy. So, humana mo ang lamay kayo bahugit eh.